Morning guys. Atang sa mig series dari kay mo tumig hagna. Hi. May hagna te. May magpa-cleaning si Kinkin og ngipon. Kin taasa na magbuhukin. Ginoo. Pa-out na jud ka og ni klase. Ha. Pa-out na ni klase. Kaming silang duha magpa-cleaning kay si Kuya Gail wa makujog. Buat sa may series. Wapay series. Na nag-series. Gikan na naghagna. Padung na siya ubay kaning serisa. Sa itin nakakin? Kin? Kimi, sa itin nagbebe? Oh, palimpyo mi silang ipon. Sayang kuya kayo man kujog bawon ni bata. Mo kujog. Yes, dugay ang series kin. Baklay na ta hinahinay. Baklay ta hinahinay. Wa pa mag-series, dugay ba man padung ko man ubay na yung labay. Masig na pa. Ay karon mo series na sa drone. Para plinkin. Tanaw pa. Bay. Ni bagi. Sugsug mantas series. Puro lagi padung ubay ta. Ganyan pa no, ubay pa to no. Pabukid sun. Pabukid ni. Wa pa man ang padung pagbilaran. Wa pa, la size pakapin. So pala size 44. Merkado sa Alicia, mingaw ka adyo. Tagas na yung bukin, pa-out na takin, hapit na klase. Hapit na klase, pa-out na ka. Kapod. Na isang bangs guys isang bangs gamay. Bangs na bangs. The bangs. Hindi ko pa putol. Hindi ka paputon. Ano kaya anong taas ng buhok? Ha? Kuya Ra. Ano? Kanin paupawan. Pero kuan hinlo nang kin. Paupawan kin. Wala na nagdapraga ha. Nagkaprapag. Magbaklay tayo hinahinay day. Magbaklay dyan ka. Nahinay. Kau na. Una ka. Na. Klay na ko na dyan hinahinay. Joseph, aba ka sa. Hag na. Kay na skuli-kuli. Padong hag na. Ken. Kada Ken. Excited yan. Ken. Dapat na sa tingin kaya. Naghanap pa sa hero. Naghanap pa sa hero kay pista na daris bohol daghang pista. Naghanap pista daris bohol. So good May 100 katapusan anay pista daris bohol. Pagbugihan mamista guys. Now, di din mapuntas kaya naghanap pista bohol. Pipino. So mga tumikag na ron guys magpa-cleaning sa ngipon nila. Cleaningan nila ngipon. Manhindis kimi na rin kasi grabe initan na ito. Luwag ng series. Kata di ay. Bias ka itong ni kimi-kimi. Pugsa. Ladyo pa ta. Sunod lungsod pa. Wero. Kin. Kin. Pagna nang St. Michael the Archangel. Bahay na. Yes, may simbahan dari sagna. So hapit na mi guys. Adi na mi sagna da. Ana may daghang kalamay dato silang plaza. Diba? Binagwang yarn. Hapit na ta. Yan bang. Nanay guys. Hindi pwede mo nung niya. Hindi pwede mo nung niya. May hag na Basta
basta bawal mo nila unong. May kamera ko, dosi ka po. Dosi ko ba? Abot na katag mga persones. Sana baklay rami guys. Kay gusto mas paikin kay magbaklay ko na season. Alright, yan ang Miss Dental Clinic. Taras hag na. Thousand? Ha? Hi. Morning. Please be. Na. Pilan tag cleaning na ni. Librahan mo kong dok. Kimi na. Naken kay room paan. Ikaw sunod. Kay maglaag ta. Mga amigo na lang kayo murag Kliningan na sa Kuya Kent. Kanahan na sa kliningan. Excited ka na siya sa dok pangkuan. Ato taghag na ka pag-cleaning tang dok. Ay, excited siya. Sa duhan ng mata dok. Uy. Sa duhan ng mata. Wala size. Naghuwat na mig-series. Mga gani pagkatadad. Di anak pining gabay. Katuod naman sila sa imong klinik. dito sa Katuod na skent na ni pundok. Siya na mo balik dani. Takay series. So nang natungkuan. Ay, mauna. modere. Sige, sige. Atong ano kan hinahinay na nato na siya o open niya. Kaya marag nawawa na pa ni sakit ken mana hehe kimi next kana ka 7 na si Jadok. So atong ano man pin ang murag pagka 9 na lang kami. Ay kani kung kahigayon ko ako na lang mayo aron magkubag ang lapos. Oh, sige Dok. Okay. Ready na siya. Siya lang atong agdon. Lisod po nang dili pa niya naisip ba niya akong pakuratan niya instant. Oh, good. Kani kami na nao pa sa namurot na o. Mo na do na naag kanang naay permanent. Oh. Kaya na sa mga permanent na dao lagis na kuandok na daot. Madlo ko bansang takdan. Kani o. Dapat mapaskahan na siya una-una. Kani o. Naana dayog Dok ning sugod na. Oo. Kani o. Sus Ginoo ko. Sabay lang mo ko. Cleaning na skinny girl. Naman di sila Michelle. Oh, manag-cleaning, batang laki. Si Kimi na pa magpa-cleaning ni Doc. Okay na kayo? Lingkod, sit down. Hindi mo. Ang bigas-bigas ako. Bita, ubadan sa kanado pa sa mula agas Alicia Dok. Da magihaw tag manok atus bay. Tsara sa na ihawan sa das Dok kuan guys manok. Gano ba mag-camping-camping, outing-outing. Ingna ako Dok kumuha to ka. Lagi ba sa Alicia na eh. Sa Alicia punta ka ko libre kong Dok ko cleaning ha. Awa ko Dok kay daghan na magkuwang hangipon Dok. Sige ra. Nasa Kaya di ka mag-cleaning, di ka kabalo kung naay kailangan ayuson. sino po magpagama kung ano. Hindi pa na rin sa lagos. Ano na ba? Mahal ano na noon sa dito. Sa dapat din. Wala ano. Wakoy, dari nag-imog na ay nagsan. Tapos pag nag-brush ka, atin tapos para ma-massage siya. Huwag mo na ma-massage siya. Ang gam na to, ano siya, himsog. Himsog na yung gam na. Ano ito na lang para ana ito magpakulinin. Ayan, ato makita nga na ay mga aksyon nagdaot. Ma-inform of early.
Tang-tang ag tartar. Kaya na, no? At least si Tang-Tang sila. Kasi mo mag-cellphone na yung kamot sakit. Yung mama na stroke. So, ano man yung makatinid mo yung nagtrabaho. Magandang kayo. Yung mama na stroke. Sa Manila mo na nag-graduate. Utag ka sa dog guys. Libre ko ginlo. Salamat ka sa dog. You're so much welcome. Ano mo gusto? Anang atin mo ba pag-ipon? Kita na problem sa'yo. Hindi mabawasan. Kaya ngayon naman tao na ito. Eh kung di ko mo ipa-check. Okay, idea. Unsa siya, so di ka magdali na i-save mo. Pati nga, sa nga nabuak na. Palit na magpabali. Uy, nagkaon na mga kuhan mo, anak naman ang istura sa uban. Buslot naman na daan ko. Pag wat na iunod sa ilaw, paak na mo gahit, mabay down na siya. Bugatas dog guys. Pasabutan ang kuhan. Share ka na po Ang movement sa buwang Love begets love. Pero kasabot mis dog nga mga lag may panoramik puhon. Ay bawat sa kudok o kanang naay matutag panoramik puhon. Hala guys. Salamat ka Dodo. Di, pahiram mas ako cellphone din. Picture mo ni Queen. Salamat ka Dodo. Picture sa ta. Bakit Oh, panindot mo sa jong tit dari mo ha. Kuya sunod ha. Ay dako na ang paang-pang na. Ulit siya pod. Oo, Anak, salamat ka Dodo. Kami nangipan ka siya. Libre kong dog. Thank you. Sir, mga tulong. Ingat mo, ingat mo. Bye-bye, Ken. Bye-bye. Handa mag-ice cream na dyan ta. Bye! Speaking. Sus, mag-speaking. Magkano sila. Saan man? Ano sa may dog? Salamat. Magkuhan. Mag-speaking. Kuno sila. Ayun na. Thank you. Hehe. Ta. Wala na mi guys. Sama na mi o ka ng pa-kuhan. Manao pa-cleaning ang mga chikiting. So, magpa-cleaning mo guys. Dami daris. Dari kulit sa akin. Nagkinaran pa yung mga series. Dari sa dari sa hagna. Moni jahang kanang naay mo ni jahang kuan guys. Dari dia. Tuani mo dani na. Nindot jud ka si Mama Amelia magkuan. Kanang naay mo hilo sa ngipon. Eski. Abri sa nang payong ba? Kalit naman ka ice cream. Ice cream asa man? Suman may pa-cleaning guys kami yung tolo. So agduha ka chikiting, moray ang gibayaran agduha ka chikiting. Ida ako gi-free ko ni Doc. Kaya nagsabot man mo nga to may panoramic pohon. kaya basta. Kaya guys kay nabarkada naman nas Doc. Maglaag naman may panoramic ko no. Sa ano man bitaw. Nagsabot may maglaag may panoramic pohon. Ako may isang kontakan kay manukad lagi ekonomi. Tukad ta do kay labong apa ko tukada ng panoramic. Ini okay ra ka? Si Kimi nagibunog ni jang ipon ro ka buok. Sakin? Trip. One padong na mi uli guys. Mo atang na mi datong series. Ay labong sa zupa. Okay. Okay. Torbay series B. To ah? Pamasod ako na may BQ guys. Kapalit o ice cream. Uli na itong boss. Ha? Ako na may BQ. Kasi na may BQ guys. Kapalit o ice cream. Kuha siguro na napitkin. Kuha siguro na ice cream. Tara dito unahan. Ha? Ubay na.
Ice cream ko na ha. Ice cream. Sige, tana. Tato pa na bayaran. What's up? Bayaran. Morag isa ni Kimi. Sito og ice cream. Mag-extra ka nga ni. Busy ang cashier. Ila sa gibalik ilang ice cream ila ra kung paano kami na. Di man dari pero may nag-cashier. Kasingit na dyan may dari, magkasingit. Singit ra na singit. Ito. Ayaw mo ice cream Kimi? Okay. Ay, susa, susa. Uy, kanarik, una kay mo na mahilis. Una. Oo. What's up? Mga ice cream. Oh, ice cream yarn. Tata na. May dato mag-atang ubas. Kay padung naming mga nguli. Atang natagbas na to. Makan ana na rin. Ya. Quick kan. Maghuwatog. Sakzanan. Kalamay mo diha. Isa to'y nangita diha kalamay. O, day, kalamay dari. Oh, kalamay. Libre ra ng kalamaja, guys. Kina, dakaan ka itong kalamay dari sagna. Pwede ra na nito kuanon dahil itong pasanon. Kung madaag ninyo. Hindi mo daw. Kimi? Mo nila may guys kapag humanlag cleaning, nanggi kaan og ice cream. Right. So kay nag mga person, padong nga uli. Wata ka sada to Kimi to. Sunod na mo sada to. Sunod na tong sada ha. Wata budget ro. Taga to subay mo sa pero kuan. Padong na may uli. Anad mo Naman og pa-cleaning. Anad mo kumak daw magkanang kuan. Kanang mag-slide. Ken. Mamagtigo. Diha. Mamagtigo ming kliya mo. Kanang mga takod. Uli nami padong alis siya. Lalabo. Sayang nga. Standing position, naguban kay bata rin ang kauban, bata. Human nag-cleaning, nag-ngipon ni Kimi. Diyan, naibtan pa sa nga. Nag-iibot ni Doc nga, duha ka buok katong naay. Kuha na siya ka nang naay. Gamay nga ka ng mga daot na ba. Danay na bilin nga tuod. Sumutoy itang ni Doc. Gi-freeze isang Doc o kuhaan, ibot Doc ka buok. Magitapan, salamat ka itong Doc. Ni Doc na neses. Ha? Siya. Happy yarn ka, tang nagdaot no. Lagi pray pa sa kong Doc o cleaning. Ang yun. Koy girl, koy cleaning. Ken. Okay. Tugon ka? Sandig na. Doma nami. Dala na skin dolman. Sapit nami Alicia. Manag Ken, hamay ni pande. Asa mo sa Nami nas pamati Ken na cleaningan na gipon. Kaya mo nas pamati Ken cleaningan na gipon. No. Nami na pamating kuya Ken Hills kay hinlo na isang tip. No. Isi sa ba? Nami na ito. Suki naman ming Doc mo nang isa kong i-free kay kadaghan naman may nagbalik-balik ninja. Ninja kong i-free ng sitsa. So nagsabot mo tulik panoramic buhon. Kimeno, uy, tuwag nagmubas yung kamay nang saan na yung buhok. Saan, dolor. Ay, kagwapa ba sa baji. So napig i-free si Doc ni Zang at hukang ipon, iibot. Sa mga ganahan di mo nindot ag ngipon at tumupadong ni Doc kay naidaghan dito ni Zang sumumong palamis yung ngipon at
ra mong dok labi nagnamo dali sa Bohol. Ganada ni agi hang contact number hangi butang ka. Wala ako'y magpa-brace ako mag-brace ka mo dati. Oh, magpa-brace mo. Sa pa yung ipahimsong ipon. Gusto mo mulami, paputi, pwede alitan. Dito lang na. Indo man. So, di ba sa pagyan dito sintro. Dari pa uji. Balhin dyan. Ay, udre ka o. Nagulit. Mama. Gulit ako, mama. Doy. Tao mo eh. Excuse me. Kay mo agig princess. Cute. Nasunahan. Rawasang dito ulit. Ano sa barangay hall. Kita nag-bibi. Ambak na sila. Bye. Alicia na mi. Sira naman na rin kasunahan. Ano na igas? Ora. Alicia. Thank you Lord. Abot na Miss Alicia. Alicia, nami. Abot na sa Alicia ang mga laagin. Ito sa paano aga sa tong uban. Kaya hindi ko mabuhay mo, mama. Excuse. Ito, papatay mo, mama. Ano naman? Nanamas, bye, guys. Anyways, bye. Watermelon. Abot nami guys. Kalit si Kinkin o watermelon dia. Ang hapit dere sa guys, ang hapit. Watermelon dito. Kuan ka na ay napita. Gino kini, sada. Kini happy yarn. Isipon lagi ka na. Bot na miss bye guys. Kuya, uniuban pa human nang tagi sa hang ngipon. Huwag sa mo din. Tugtog ka, patugtog. Indot na. Guys, Patugtog. Hisik. naikag nga nga mo kujog. Taga guys, giprira ko ni Ma'am Precious. Giprira ko ni Ma'am Precious kay suki naman minija, dugay naman din suki na minija. Aron dali ara magagatuya. Di na magudin chicken. Ano kaya ito nga tayo? Napalit mi og watermelon. Kaning request ang mga chikiting, ang dapod. Yan na Miss Balay. Thank you Lord. Si Kuya, ang uban pa na mo. Sunod niya, uban ta. Sana mapaklining ka. Tanawan na yung mga ngipon nila. Nindot na. Ang si Kimi, gilibre siya. Ang si Kim guys, gilibre siya. Gibot ni, naiduha kang ngipon nga gibot ni Dok ang siya. Libre na siya. Dahil siyang bagang. Tapad na to siya hanggang na ay pernamintate na ba siya. Kung mas dokain sa kulong matakdan, so isang giibot agduha. Isahan ako itong gi-free. Saga ko pwede sa akong gi-free. Hanginan nga dyan sa mga kugkuan na doon. Isa nga, sagdira kay suki naman ko namin ni Dja. Kaya dato ba dyan may nagpakuan ni Dja. So kung sa sinugdanan, pagpakuan sa mga ngipos, mga bata. So ito naman ni Dja. Muna na suki namin ni Dja. Nice na, yung mga tit na. Nagkagwapa naman ang mga baby guys. Nice nagtit. Wanay daot. Misi. Ha? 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 Kunali. Mabuk ka.